Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-iusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok, Kalibutan, gikan diri sa harang dapan sa Sugbo. Maayong gabi ka natong tanan. Ako sa Ryan Mark, kauban nato sa Atty. Noemi, Truya, Atty. Good evening, fresh from Bohol. Yes, ay may ngarag pa ko may gabi sa tanan ug may gabi all over the world, no? Kadaghan naman ay sa ato ang mga viewers all over the world. Mo ba? kanindot Ako sa ato. ka-feel. Ato ang mga kuan, ato mga Wa pa ko friendships. ka-feel. Imong mga friendship sa all around the world. Yes, oo. Madyong gabi sa Bohol. Oy, nagunsa mo dito sa Bohol, Atty. Muragdo. One day ra kadto, no? Oo, Overnight? actually kuha na gyud siya, no. It was a one day kanang roll out sa Makabata Helpline 1383, which I encourage everyone kung naamoy mga kanang gikinahanglan nga i-report or pangayuan og assistance para sa mga bata, no, mga kaso sa mga bata, just don't hesitate to dial Makabata. Dial 1383 mao ni ang kanang helpline nato para sa ato ang mga kabataan nga gi-roll out diri sa ato ang Region Central Visayas sa Council for the Welfare of Children. So nag-istorya ta kabahin sa online sexual abuse and exploitation of children, which is among the 3 highest cases sa children diri sa Central Visayas. Mura na siya kuan katong 8888 sa una ni Duterte. O, lahi po to Pero siya. centralized lang to kani Kadto for is children for gid ni. everything, every complaint, pero kani is para ni sa mga kabataan kung naatay mga gusto nga i-report nga mga kaso, no, or doon na lang po tayo mga inquiries kabahin sa mga kaso nga ato ang nahibawan, pwede gyud ni nato i-dial ang number niya. Gi-roll out na ni siya, no, under sa leadership ni Yusek Tapales, no, ang executive director. Kuan ni siya kanang siya ang executive director sa Council for the Welfare of Children nato karon. So iyahaning mura og brain kanang iyahaning brainchild ang kaning makabata 1383. Kanang kuan. Ang makadawat ani kisa ang mubasa ani, ang maka-receive sa imong message ani mga unsa man mga abogado, Mga police, social workers, especially trained social workers who will give you advice on how to proceed with the complaints that you are kanang entering dito sa system, no? So kaning mga social workers are especially trained for these particular cases sa mga children and how to handle complaints. So we hope nga diri Central Visayas, we are thankful sa province of Bohol nga ning host para sa kaning rollout, and it was attended by various organizations, mga parents dito, mga local government units, representatives sa mga local government units, anya do na pod ang kuan, do na pod ang mga partners sa nagkalain-lain nga mga civil society organizations nga dunay kalabutan sa mga kabataan. So it was a good experience, and I'm actually happy nga kanang gi-acknowledge, no, sa ato ang mga partners nga they really need to be educated more sa issue sa online sexual exploitation of children ug kanibang digital parenting gitawag nato, tungod kay atong mga ginikanan malaos mabilin gyud, no, sa kahibalo sa paggamit sa cellphones unya naa na di ay mga nagkalain-lain nga abuso nga masubject ng ato ang mga anak unya walay kalibutan ang ginikanan kay ang atong mga anak na ay kaugalingong language sa kanang paggamit sa cellphone, na sila mga mga emojis di ay nga panggamiton right, no, nga kanang mga sexually suggestive
pero tan-aw nimo very harmless, like peach no, naaman dai nay different meaning no ang peach no nya. Even donuts no, naa siya lain nga connotation di ay when used together with other words, bisag ka ng mga droplets no. Daghan kaayo no, daghan gud kaayo mga emojis nga wala lang tay kalibutan ang mga ginikanan nga lahi na dayang buti pasabot sa ato ang mga anak nga ga-communicate with others or kanang nag-communicate among themselves. So parents too have to be educated regarding these developments sa paggamit sa internet and the language being used there by children. Unya, kuan ang unsa man yung attorney sa cellphone ni unsa to 83? 1383. No, you 1383? can dial it's like a hotline. Yeah, similar ang iyahang pamaagi sa 8888 nga sakto ba 8888 o nga inyong i-dial nya mo padangat mo complaint didto na imo tubag ang sa 1383 tawagon dayalon gihapon na nato unya kanang nara po imo respond sa to ang mga inquiries or reports. Diretso na ni 1383 wala na naman yung mga asterisk hashtag. Wala na ay 1383 na gyud lang kag gyud dial siya. sa number Yes. 1383. Para sa iyo na lang yun, no? Mga So abuses against children. and this is actually in partnership with Smart and PLDT, no? And ato lang i-acknowledge kay since it's a partnership, instead na mo gasto og dako ang gobyerno para sa pag-keep up ani nga hotline, mura og dunay special arrangements para dili dako og gasto ang gobyerno para ma-accommodate no ang kaning kanang mga Program. complaints no para sa mga bata. Yes, unya ako sad kay speaking of Bohol, niatan ko sa press con ni Melay Cantiveros atong Sunday. yes, Nagkikan I siya sa saw Bohol. that. And then she Oh. came over to Cebu kay murag nasa sila nag-show sad siya diri. Mm. And then before the press con, so before the show, nag-press con me unya na amaze ko niya. First and foremost, congratulations because ni gawas na yung show sa I1 TFC sa ABS-CBN and happy kay ko pag-invite ni Jackie G siya, pwede ka mo attend sa press con ko? Yes, I would love to join the press con because kadaugan siya sa mga Bisaya nga show because for the first time na nagyud mo acknowledge na gyud sa Manila ba unsa gyud ka powerful, unsa ka lig-on ang mga Bisaya kaya na gyud siya kaugalingon nga talk show nga Bisaya ang host at the same time Bisaya all about mga Bisaya celebrities and nga ingos melay nga after sa season 1 so mag season 2 sila mga Bisaya na sad nga mga personalities like mga vloggers kay mga sikat kay mga vloggers and content creators but yeah and then nag first episode atong Tuesday every Tuesday man na sa I1 TFC 6 PM unya ang first guest kay si Kuan kanang Kim Chu nga nindot sa kay istorya in So town. puro sila gid mga Bisaya, naging istoryahay. Nindot kay istorya si Kim Chu di ay grabe ka kanang colorful sa iyang life because pobre man sila sa una and all that and then makakuan ka ni Kim Chu 18 years na siya showbiz. I think she's 32 now 33 unya. Grabe na kay siya wisdom good attorney in life ni tan-aw magyo ako yung gihuman mga 24 minutes man siguro ang first episode and then grabe nila kasikat ni Kim Chu kay 500,000 views dayon wa pay 24 hours so mo na Wow, siya. oh. Grabe gud kasikat yeah, si grabe Kim yung Chu, kanila kasikat oh. unya. Na-amaze lang yung ko ni Melay attorney because sa iyang pagka-komedyante, sa iyang pagka-siaw, like, Sa iyang pagkakiat Oo. panahon on TV. seryoso mo di kay siya. Uy, she was a Catholic youth leader, CYM, Catholic Youth Ministry leader back in Jensen. Unya, ingon siya nga nagtubo. So wala pa siya Oo. nag-artista, no? So wala pa siya mo join Wala pa siya, sa napa siya Pinoy dito. Big Brother man sila, di ba? Oo, kanang ingon jud siya nga nagtubo jud sila nga magrosaryo gyud kada gabi courtesy of their lula gitrain gyud sila maayo nya yun yung ingon sa Melay na ko nung lola ang sila tanang mga apo kay mag 9-day novena gyud kuno ilang mga ilang lola kung padung na ilang birthday. Grabe gyud sila ka Catholic kuan gyud silang Melay kay nagkatekista sa kuno siya every kanang Flores de Mayo ako man gyud siyang gipangutana ko nga kanang kani man siya na In Bisaya ha, Binisaya gyud mo doa ha. Inko nga kanang Melay kanang sige mago siya ingon nga Ginoo ko nga lay kanang nganong ligoon kay kag faith gyud unsa gyud imkon mo diyang istorya in siya na kanang grabe kay amoa didto kay kanang mag-ampo jud ko na siya tanan akong siya kaning tanan nga naaron nako is hinatag yun ni sa Ginoo kay kinsa man
ngano gud taong ako mo'y mahatagan og ingon ani nga grasya nga dili man ko Lopez. She's very humble. Dili sa kuno ko gwapa. Siya di man ko gwapa. No, so, Ug lain kay ka, imong gisumpay nga kung she's very humble sa dili man ko oh, gwapa. unya kananing ko na kanang so Joke ra. siya ang Ginoo jud ni, siya ang Ginoo jud ni in siya na kanang kay ni ko amo ko na siya attorney na murag na cancer na namto siya bugon She's a ato. survivor? Oo, murag 4 years ago Ah. nato siya bugon niya. Mo to ako siya gipangumusta ko nga unya kumusta naman to like kay man siya ka na Ginoo grabe man siya ka imong faith no in siya na sa Dawis Bohol kay iyang murag iyang lola ug lolo are from Dawis Bohol. So every year mga gid sila daw sa Dawis Bohol. Kay managkot sila dinha sa nay parokya dinha na Milagroso jud matud pa ang berhin dinha sa Dawis Bohol. O niya dinha sa kuno siya nag-ampo pag out to niya before siya nilarga for PBB. In siya nagtigom pa mi kwarta, nagtigom pa taw mi pliti ato in town para PBB in siya. Pagbuot gyud ni sa Ginoo tanan in siya na dili na ihatag lindot kay siya mga wisdom attorney siya nga dili man na ihatag dayon sa Ginoo. Ang imong buhaton maghuwat ka, magampo ka unya. Ihatag ra gyud na sa Ginoo nimo kung deserving ka na. And in due time. In No? due- Mag nagkasinabot yun mong duha. As Murag in. sakto yung kayo mong duha nagparis. Na-shock ko. Halala, ino niya. Akbayan members ako na siya sa una. Akbayan youth siya. Kay Mga very MSU man active. siya. Oo. Pero kabaka kung sa iyang catch, ana, siya, apil sa kong akbayan youth. Kay ako magipang-apilan tanan, basta na libreng kaon. Ay, may mo diha. Dagan mo kaon. Mugawas ko iyang humor gyapon attorney. Bisag, in the middle of seryoso na kayong istorya ba, mugawas ko iyang humor, no? But in due fairness to her, baya, she actively campaigned for VP Lenny at that time no, sa election. Silang duha ni Kim Chu. Oh, ya ako siya Openly gipangutana, campaigning. ko nga niya like karang sa man wa kay plano nga mulansar sa Jensen inig mga When time years comes, from now. oh. In siya unsay lansar. Wala siya kasabot og lansar maybe because Jensen man siya niya. Cebu man ta so lahi sa siguro lang term nito. Kung ano So, bang modagan oh, sa kung ano bang election. kuan ka pagka mayor baron, ana, congressman baron in siya na daghan na kay sige pangutanan ako ana pero ngano mangita mo gyud taglabad sa o nga pwede ba ta mo tabang. Bitaw Bisag po. dili ta mo lansar. Dili na ta maglabad-labad mapolitiko. sa dili na musod og Oo. politika para why daghang hunahon no kay wa ka kabaw kin sa imong kontra left and right may pamutabang na lang. Yes, nindot kay si Melay attorney. Oy, unya, mo na inkwala ka kabuutan ni mo lay. Oy, mo nang gigrasyahan gyud kas Ginoo. Siya Oh, pero mag-ampo. na-issue ba gyud siya no katong iyahang statement nga dili siya mutabang pang tuition sa iya mga parente and she explained that. Dili niya responsibilidad nga mutabang pa eskwela sa tanan niyang parente. Oh, mura nakasabot ra sa bigyan ko ato na sige uban yung mga toxic yung kaya mga tao pero sakto ra man sad because when you keep on helping ba murag una sa tanan nasa siya iyang pamilya gyud. So mo gid Oo. iyang priority iyang pamilya ang iyahad yung immediate pamilya, mga anak sila. Jason and then ang iyang family. Yeah. Iyang ginikanan no, ang iyang circle. So mura pag unsa sa balawt ato ni layo na ng mga kanang mga pagumangkon murag dadto na sa ranking di. And sakto no, ang Consanguinity. iyang mga pag-umangkon are the responsibilities of their The parents. So dili niya responsibilidad. Probably tabang ba nagmay no kung nanginahanglan pero dili pud nga magkuan ka tukod kag imuhang scholarship foundation for all the relatives that you have. Kay mahurot pud ang imuhang resources ani mo kaugaling resources unya wadwad kay kag trabaho no unya it will create a certain kind of dependence tungod lang kay naa kay parente nga kanang Tubig-tubigan. kwartahan no tubig-tubigan gamay unya kana Magsalig bang na lang inana sa pud ka. na mentality no sometimes breeds corruption. Oo. O sumo na siya pananaw mo na kanindot kay siya uy inko deserving yung kay si Melay nga gatagin gyud siya show because it's really big. Nga nagikuin ko nga this is really a win for mga Bisaya because tibo kalibutan ang mananaw nga nitanaw man gyud ko sa iyang show unya naman yung mga reactions dito sa YouTube ba nga moani gyud sila nga bisag wa mi kasabot sa inyong kuan sa inyong gisulti din ha kay nalingaw ra gyud mi nagtan-aw ninyo unya murag it's about time nga we should learn your language, we should learn about your culture. Okay, bitaw tinuod gyud Grabe no. ka siyang impact ang show. Kuan on one sa YouTube and then sa kapamilya na nilang YouTube And channel. ikaw ang I Want ni-interview TFC. ni Melay Cantiveros. Dili, actually, it What was a special press con. privilege. It was a press con, pero mura siyang... You were invited, Inko live. no, to be able to ask. I have 5 questions. I had like, yung tanang I had questions. 15 minutes of her time.
in the middle of the press con. Wala man sila ni reklamo because usually biya sa press con kay one question and then one follow-up. O, di ba? Anya, gialaw ka og 5 questions sa nanghidaan nga dugay Ikaw, I have 5 questions. Nga mag-talk show siya iyang kaugalingon kang Melay Cantiveros. So, muna siya, i-check ninyo sa akong Facebook page, Authentic Mark, na dito, ako magiputol-putol yun per question para dili taas ba, dali ra tan-awon. So, yeah, congratulations. I'm so happy for Melay. Unya, ang next guest kay si Bini Bini Aya. Naisibuano man nga Bini, Tagalapu-Lapu. Muna yung guest, Aya man siguro? Hindi ko sure. Or Colette. Basta, Bini ang iyang guest nga Bisaya sad. Dili makahaang red-haired. Dili. Okay. Dili. Kasi Colette, Bini Aya. I'm sorry, hindi ko familiar. Pero muna itong topic rong taon-taon. One of the topics man. But before we go to that, sa itong mga topics, attorney, diri sa Cebu City ba, nalingaw ko diri? Kaya murag duha ka bukilang mayor, nasa de facto mayor, nasa honorary mayor. Sige, let me know. Kay I have been away no sa usa ka semana, tulo ka isla akong giambak-ambakan. No, kay, di ba? Plus gyud ko unsay nahitabo sa Cebu. Di ba kay palarong pambansa naman. Yes. And then, so Tomorrow ba ang opening Sunday? Sunday, Oo. I think. Di ko sure. Ugma, no? Sunday. Sunday. Kanang ingko na si Mayor, acting Mayor Raymond Garcia, niingon na siya nga ready na ang palaro. Ready na ang Cebu City Sports Complex. Okay, so murag na-approve na nga. Di na kita mawawanin kay gisurvey ba ito sa DepEd. Yes. Last week, murag blessing mo sa guest Father Randy Figuracion dito sa Cebu City Sports Center. So okay na, murag confident na ta nga, di na ta mauwawan ani kay grabe magya kay to ang press release nga. Murag dili ni ma-beat sa kuan, dili pa ni mahuman ang Cebu City Sports Center. Nya maabtan na lang rin sa palaro. So okay na. We even asked no kanang how ready are we to host the palaro? Kay lain man ang og venue no ang palaro. Dili ra man Cebu City. Laing mga LGUs nga nag-sponsor pod sa lain nga mga events. Ningon si kuan si City Sports Commission Chair si Pahes na 70% daw sa venues kay indoor. Because ilang gi-anticipate nga mag-uwan na. Ting-uwan naman gid so karon. mga 70% gyud mag-indoor, nya ang mga 30% di na gyud kuno malikayan nga outdoor gyud sila like kana sigurong track and field or kanang soccer kay kana gyud na din na sa outdoor gyud na mo duwaon di na pwede sa indoor din mo duwaon magdagan sila din na di ba so nya ang ako kay mo na to ni approve na okay na kuna na tay confidence na sakto na gini atong venue di na gyud tani ikapakasigarbo na gini si Mayor Mike Rama nag-service sa siyang iyaha gahap atong Thursday or Wednesday dito sa siya ni tanaw sa siya sa Cebu City Sports Center and then sa mga schools kay naman din na ang different regions ang mga athletes gipamutang sa mga schools so kasi gitanaw dito on sa ready kuyog sila ni acting vice mayor di man siya acting vice mayor Dondo Nontiveros and then ingon sa siya na nagkuan sa siya na okay na ba wala ba problema kung kaligres na nila but in fairness marag makasabot sa kung may Mike Rama ba bisag kiwawan lang ko magtan-aw because feeling mo ni marag mo siya mayor o niya suspended mo siya no niya is doing this but on the other hand siya manggod og si Dondo Nontiveros ang naningkamot nga mabalik ang palarong pambansa sa Cebu. So diri ang kuan pag-host balik. So kay murag probably 1984 pa man last. Sentimental about it no after all the effort. Dili siya maka-open sa maong dili event siya tungod lagi. kay dili siya ang mayor during this time suspended. Nga eventful kayo no ang kaning mahimo nga palarong pambansa nato. Muli ko kasama lang ko kasama sa takay naning kamot PSG silang Dodo Nontiveros na makuha kay daghan biya kaayo ang mag-ilog ana ang mga provinces nga mo-host sa kuan kay dili ra ba yan na about sa kuan nasa biya siya impact sa economy nimo kay daghan biya kayong tao mga reader And finally, ma-discover ang nabalik area. na sa Cebu, anya gi-prepare nagmaayo pero dili Dili siya ang mo open. Yes. Dili siya ang mo declare, no? It's so I sad. declare na palarong pambansa open kay mo ana man na di ba ang host na kuan area. So mo na siya and then si kuan sad si acting Mayor Garcia, si Raymond. nagkuan sad, nagsokas sad. Dito sa inaugural session nila. Si Mayor Mike Rama naghimo sa siya iyang report pagkagabi sad somewhere in a resort. Kung aligres sa Cebu Pero City. isn't that mura og bad taste ba? Nga mura kag Nagsukat. nagkompetensya ka with your own event. Almost at the same time no sa kanang officially the mayor at this certain point no mura og kanang am I seeing or are we seeing something usa man ni magbuwag ni sila ini kahuman kay
nanabay ay prior declaration si kanang Mayor Mike nga wa siya nakaangay at how our OIC mayor is kanang going towards a certain direction sa iyahang pag-manage sa Cebu City while suspended pa no ang ato ang mayor. Unya karon dunay activity no official nga Cebu City activity diri sa City Hall unya ang ato ang suspended mayor naapoy iyahang kaugalingon nga event nga seemingly competing sa official nga activity. So yeah, mura siya og kanang kuan pa-feel no nga kanang I'm still here no ayaw ko kalimti pero wala man gud siya dito. In fairness to Garcia, Raymond Garcia, pagkabasa na ko ana sa Freeman nga page na magsoka sad siya. Yung kung ano may report ni Raymond na 2 months pa man siya as acting mayor. But in fairness, akong gibasag yun sa Freeman ang headline. Headline man as Freeman atong Friday, kahapon. Unya, akong gibasa, in fairness, okay naman sa iyang report. Ito 2 months siya, pero ingon si Raymond na kanang gipatig, babog yung kunong diplomasya niya, mo yung kuno ang key kuno sa iyang paglingkod isip acting mayor kay naka-negotiate sila with MCWD katong mga kontra ni Mayor Mike. Katong mga prior nga mga away panahon sa ang Cebu Port Authority, na sila yung mga negotiations. So, and these things ang giingon ni Mayor Mike nga dili siya ganahan sa kaning direksyon ni OIC Mayor Raymond Garcia no kung mao ni I'm saying murag magbuak gyud ni sila eventually no in preparation for the next year's election. Unya kuan sound fiscal management report sa na ni acting mayor Garcia specifically ning palaro kay na decrease man ni ang budget ani kay murag ingon si namo mga dili padayon ang kuan no dili padayon ang mga toilet katong daghan makaitos lagi pang tangtang kay murag ingon si Garcia paglingkod jud niya na murag unnecessary naman ni. Part na sa report ni Mayor. Mura yun niya o gikuan, gi-turn around ang tanang mga gibuhat ni Mayor Mike. So let's see what happens after the break. Daoy, ako buak na yun na sila, oy. But we will, mapadayon na after this break. SAYRI. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI. Okay, nibalik na mi na timingan. Gihatagan giisuhan na gyud mig ana nga kuan. Murag nalingaw gyud mig isgot kabahin sa Cebu City o sa panghitabo sa Cebu City. Og si Melay no, but About her karon fate. daghan kay tag-angay Yes. isgotanan no, daghan kay mga pinghitabo karon nga si manahon na while I'm away island hopping nga dili to lingaw-lingaw ang official business no sa among organization ang Children's Legal Bureau. But kanino ang una natong kanang siguro angay nga hisgutan ang kaning pag-appoint ni President Bongbong Marcos kang Senator Sani Angara isip DepEd Chair, DepEd Secretary puli ni VP Sara karon no kay effective July 19 dili naman mo gunit as DepEd Secretary si VP Sara kay ning resign naman siya for whatever reason she has. The president has to appoint another to replace her position. Karon Nga dugay kaayo gi-announce kay niingon si President Marcos in siya naglibog pa jud ko kinsay ipuli. kinahanglan gyud kuno una-unaan no kay kinahanglan it's a strategic position daw nga kinahanglan siguro ang pinaka-competent nga possible person ang iyahang ma-appoint. Siguro ang iyang tan-aw no kanilang di siya masayop kay basig na sayop na siya pag-appoint sa una. So mo na ang ato ang ipangutana karon sa ato ang mga
nagtanaw og sa ato ang mga viewers ug sa ato ang mga commenters kung nakaayon ba kamo kang Senator Sani Angara nga hulip kang Vice President Sara Duterte isip DepEd Secretary unya nga man ikaw Ako kay kuan jud ko no because ang ako amang yung stand ba kanang mga inana nga sa mga organization dapat from the ranks good siya Yes. or within the community good siya like kung DepEd dapat educator good siya like kanang usaban former superintendent siya kanang nagkaibaw gyud siya ba unsay pagpadagan unsay pag-manage na siya nga departamento unya and knows their way around Oo. mo nimo puti pasabot. kay pa maka-feel maka-relate magug ka ana di ba kanang i-fight jud mo balik for example mointa ang performance sa mga estudyante kay sa creative thinking kay kanang kuan Walay creative zero thinking. ana no so kung ikaw gikan jud ka dinha jud ba planted jud ka dinha na community dinha nga department makakuan jud ka nga dapat inani magud ang nahitabo unya mo nahitabo siya because we didn't have the power. Oh, we did not Oo. do this. We were not able to Oo. do that kay ang naa gipang-appoint our Wala niya politicians. na-appreciate. Wala siya kakita nga importante ni or mo ni dapat buhaton. So, mo gina akong stand. Simple na akong stand. Kung mga ino, ana, it should be from the ranks. Unya, You have anyone in mind? ang Gara mo good is not Oh, he's a politician. Is a politician. Oh. Unya, although iyang papa was, kuan sa to, kaniyang papa kanang supportive sa to, mga, sa education yun, Actually, no? ang kuan qualification ni Senator Angara is he's also an advocate for education no na siya yung mga a number of mga siguro nagkalain-lain nga paningkamot in terms of legislation para ma-improve ang education and he's actually mura og medyo progressive man pud ni siya kung hunahunahon and he is endorsed by a lot of kaning educators no na mga associations of educators nga ni-endorso niya nga mga business educators also endorsed him probably merging economics with kanang education unya since na senador siya 2004 no maonan gyud ni ang nailhan nga advocacy ni Senator Angara nga kanang ako actually maka-remember po ko Senator no. pa siya, no? Yes, oo. Mausad ni. Usasad na sa akong Ang usasa ni endorse ni kanang but he was endorsed by Senator Cheese Yes. Escudero saying na sige lang it's already less than a year ang remaining term niya nga ma-end in 2025 so okay na we can we can manage. Okay, 23 of 24 senators daw can still kanang make laws. Unya, siguro, ingon po siya nga, he's one of those who highly endorse Senator Angara. So, daghang endorsement si Senator Angara for the position. And between siguro, VP Sara o Senator Angara, nga naay klaro nga agi sa advocacy for education. Zero man gid in taon pud to si VP Sara. Oy makapangutan na man gyud pud ka kung nganong siya. Kani kang Senator kanang Angara murag baka ingon mo pud ka nga well naa siya mga advocacies. Makarelate siya. But yeah, probably sa imong giingon he is not from the ranks, he's a politician. Naa lang gyud siya mga advocacies. Pero ako tanaw na ko arang-arang na lang siguro siya og qualification kumpara kang VP Sara no kana lang ko i-compare nato silang duha but yeah you may be right sa imong giingon nga politician man siya and he's not from the ranks kada yung from the ranks attorney di kay ko ganahan gud anang inana kana ba mura bitaw outsider ka so ikaw nga from the ranks ka unsa pa man imong paningkamot mo gyud like di ba unsa man imong next kung goal mo ba na so kami, bisan pa kung saan na mo diri ka, unsa mi ka achiever, daghan kami ma-prove diri. Wa gyud may chance nga mahimo ming DepEd secretary, the highest kuan. Because being a cabinet member man gud kani kay kuan man kaning naa ka sa secretary of any kanang government agency no. Kanang you should be the one kanang in the trust and confidence sa presidente and personally known no to the president kay mo may iyahang ka-relate unya probably wa gyud siguro ingon ana nga kanang close si BBM President BBM nga taga DepEd nga kanang pwede niya kasaligan ba bisan man lang og kanang mga kailan yang may kani maayo ni kanang amongst the ranks sa DepEd kay probably ang tanan nga naa diha karon
is with VP Sara. So siguro wala lang yun siguro I don't know how ko nang intriga. Pero sa akong tan-aw no ya kanang sa usana ko pagtan-aw mas maayo gyud tuod ug naay background ug naa gyud kahibalo sa pag-manage sa DepEd no at the national level no ug kanang kung rising from the ranks better still no kay makasabot it's not only sa issue sa kanang kumusta natong mga estudyante no it's also the welfare of mga teachers nato kay siya man na maguna-una unsaon nato pag-incentivize unsaon nato pag panindot atong pagmaneho sa ato ang mga maestra nga maayo pod ang ilahang pagkadala sa ato ang mga estudyante kay lowest in the world among the lowest in the world baya ang ato ang mga estudyante in terms of performance no and it really did not help nga naa si VP Sara sa mao nga posisyon. So ako no. So ikaw naka sa middle. Na ako sa middle no and kanang atong tan-awon ang ako ra yung position kay arang-arang siya qualification ni VP Sara kay naamang gud siya mapakita nga kana bang iyahang prior nga kanang mga advocacies on education atong tan-awon ang kaniyahang mga kanang ipanghimo no as DepEd secretary as kanang candidate Senator. No? As senator. Yeah, legislating for education. Yes, no. So ubay-ubay gyud ni siya og kuan. Ubay-ubay gyud ni siya og kanang natala diri nga maingon nato nga maayo nga kuan niya, maayo nga champion no. Ang gibutang diri kanang he will replace no and Angara has an extensive legislative history having championed significant educational reform since joining the Senate in 2013 no ang kaning continuous niya nga pag-serve sa Senate no so kaning naagid siya i-support no gibutang diri nga na-accept naman niya ang position o niya naa siya mga nagkalain-lain nga kanang mga declarations na karon no appeal na sa iyang gitanaw ang possible review sa K-12 program nga I think VP Sara also kanang declared nang ikinahanglan na gyud i-revisit no unsa ka effective ang ato ang K-12 program. Pero kani si kanang Senator Angara no na din siya Masters of Laws from the Harvard University. So actually maayo gyud siya og kanang Actually maayuhan yung kuan niya. Ako ra yung issue na sa una pa maayuhan gyud ko na niya gawas nga gwapo no but ako kita na ang kuan na niya katong paglansar ba ingko kani ka maayo ning maayuhan ni niya uy na kanang candidate dapat makadaog yun ni siya not because anak siya ni Edgardo Angara nga nindot sa the performance as senator so on his own ba ingko may good siya pero ako lang issue nga dapat man good basta department secretary or cabinet member from the ranks gid siya. Pero kuan po ni in terms sa K-12, he was one of the authors sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act, Enhanced Basic Education Act of 2013, which is ang ato ang nailhan nga K-12 program no nya kabalikat sa pagtuturo act. So at least kanang naa siya mga nahimo nga mga balaod ba nga in relation to education and when you kuan man gud kanang sponsor laws naamanggoy mga lobbyist ana nga nakikistorya nimo ni-explain nimo such that kanang na-convince ka sa unsa nga kanang klase nga balaod atong himuon para dunay improvements. So in a way naa siya naa na siya certain qualifications pero ang downside po dayan ni kay kung atong tan-aw no ang K-12 was implemented unya one among the lowest performers ato mga estudyante. So, meaning, nakasponsor siya balaod which could have been contributory to the downfall sa performance ato ang mga estudyante no, in terms sa creativity, knowledge in kanang reading, writing, no, and science, no. Usa pa atong problema, 9 out of 10 ang Filipino child can hardly read no kanang grabe kaayo no ang kanang worst state nato niya he was one of those siguro nga tan-aw nato ang pwede nga makausab sa makapareview sa ato ang balaod on K-12 kito na tan-aw nato para nako karon mo diha nato ma-attribute gamay ang kaning ato ang problema sa education sa unsay gi-implement nga
programa nato karon in which he was one of the authors. So duha ka side, doon na siya kahibalo gamay sa state of education in which could be useful for him sa iyahang pagka-DepEd secretary, giving up less than a year sa iyahang post no as senator. And the other side is pwede niya magamit nga knowledge para sa improve sa education. Akong classmate sa masteral kay ni React Dere. Si Ninio James Banyares, hello classmate. In siya, my views on the new DepEd secretary. Yes, while the credentials and qualifications of Senator Angara is absolutely overwhelming, I was just wondering if he could possibly solve situations and scenarios he haven't experienced at all. On a personal note, I would prefer a DepEd secretary who have experienced the public school education system. Why? So he or she would know the current state of the system, the current struggles of our students, the overwhelming paperwork of our teachers, the limitations of the non-teaching personnel. A lot of documentaries and reports have been made about the state of some public schools, those with limited classrooms, some with unbearable heat. Some are located in remote areas where some teachers needed to swim rivers just to get to work, and with all of these, it seems that nothing has been done. DepEd has been concentrating on instruction and might have forgotten to give conducive learning structures and facilities for our learners. If the new DepEd secretary had to go through all of this and he or she have the heart for our learners and teachers, maybe, just maybe, something might be done. Okay, nailaing comment diri gikan sa Facebook page sa CCTN gikan sa ato ang constant nga commenter si Belinda Baid. Obserbahan unsa nato kung maayo ba iyahang pagduma isip DepEd secretary bago pa man siya ni hulip ni VP Sara. Actually, wa pa siya nakalingkod no in July 19 pamahuman ang termino isip DepEd secretary ni VP Sara after her resignation. So wala pa ta masuhito kung unsay iyahang pamaagi, dili usa ta mo react mo comment bati i-pray nato nga unta nindot og quality sa education iyahang mapaambit ngadto sa mga mag-aaral at mga guro ana lang niya. Si Eman Reeds, ningon na gid siya, ni-agree ra gid siya ni Belinda, no, nga correct ka ma'am, Belinda Baid. So, obserbahan sa kuno nato. Pero kita man good, kay sawa pa mahitabo ang mga kuan, kaning mga appointments, pwede man good po ta mo comment kay based sa unsa ang track record unya. Kakumpara ra gyud ko sa qualification ni Senator Angara sa qualification ni VP Sara Isip DepEd Secretary karon no. So kung ato na silang ibutang kanang in the same starting line, mas mopabor siguro ko Senator Angara knowing no unsa iyahang track record sa pag-sponsor og mga balaod kabahin sa edukasyon. Ang kang VP Sara nakita naman nato no nga wala man gyud siya prior nga kanang experience and yet gibutang siya diha. That was the risk ni President Marcos. Oo nga. Siguro kay di man mahatag sa iyaha ang national defense nga mao iyahang ganahan. So gihatagan siya kanang position which is sakto si President Marcos, very strategic nga position unya. I don't think she did well actually sa iyahang sa 2 years nga pagka DepEd secretary. So let's try no kanang siguro in this way mo agree ko ni Ma'am Belinda Baid nga sige atong tan-awon, atong obserbahan kung unsay mahimong performance ni Senator Angara no from a lawmaker sponsoring the K-12 act nato kaning K-12 program nato nga balaod to actually reviewing how it was doing no sa panahon ba ya nga gi-sponsor ni, gi-advocate ni, gipasar ni no. It was widely touted nga mao kunoy mosulbad sa ato ang sistema sa edukasyon unya 10 years after sa implementasyon sa mao nga balaod apparently it's not working very well no nya gi punan pa sa last 2 years sa implementation ni VP Sara in which controversial kayo tong ipatangtang ipa-white wall niya tanang classroom para kuno dili distracted ang mga estudyante nga kana ganing magpadako kag baby di ba butangan gani ni tanan nga klase nga decoration and colors ang classroom ang bedroom sa baby para
ma-stimulate iyahang tanang senses niya. VP Sara was for i-white wall ni mo tanan, which was actually very, very questionable na no. Despite ingon siya nga na studies to support nga better daw. Oh well, nakita na nato pod nga sa 2 years, we have not done well in terms of education. Okay, so muna siya, ato na lang atangan. Oo. Sakto sa to between VP Sara and Angara, lamang bisa Angara. Arang-arang na when it comes gyud to ni no. Education. Okay, so mao ni. Karon unsay laing kontrobersya og naistoryahan nato. Oo. Sikat man kay ni sila no, ang bini ba? Sikat man kay ning bini karon, murag everywhere they go makagubot yung mga tao. And then iabot na sa Nganong point. sikat kaayo ni sila. Oy, Actually, pero, in na-curious ko. fairness- Wala jud ko sa era nga makaila ko nila. I'm in showing my fairness, okay. age. Para for the benefit of attorney o sa mga para ni Sige, attorney. explain. Actually, hindi ko fan ng bini pero hindi ko kaila ng 8 man nakabuk members na group no. Kaning bini was formed in 2019. Pinaagi ni sila sa Manhunt, Star Hunt sa Star Hunt sa ABS-CBN, Star Magic unya. Dito na pili silang kanang tanang mga members there unya. For 2 years nag-train na sila gipadapog yun na sila Korea, nag-training na sila dito. So 2 years sila nag-training and then they were launched 2019. Mga 2021 they were launched unya. Sige sa padag PR sa una katong entertainment dito pa ko. Dagan kay PR mga bud dito niya. Wala ka kay pakialam ang mga tawa na nila murag sa pakapi na gyud na sila permi ba and all that. And then eventually last year nasa like trending song kanang pantropiko na song. Sige ko nung katahan. Di ko kay baw sa song. Ako lang i-google later. Dito na sila nagsugod og kasikat and then nasundan sa Salamin. Sakto ba murag ang pantropiko man gyud nakapasikat lag maayo and then came Salamin. So muna pwede nila si Kata karon kay murag through the years ba nagkadaghan ng ilang kuan. Panag nindot pa gunang inanay imong pagsikat attorney murag kaning mga ilang mga fans karon ilang mga solid gyud nila nga fans is nakakita gyud nila and kuyo gyud nila pagsugod pa lang from their struggling years up to now nga they're big na gyud no murag daghan sa endorsements everywhere they go kagubtan gyud sila. Kay So karon lang gyud ko ka-realize nga ingon ana dahil Oo. sila kasikat when I saw katong mga promo sa ilahang concert no, and you can see the reactions sa ilahang mga fans. mag-concert Grabe na sila yun din sa kayo. Cebu. Oh, Mag-concert wow. na sila din sa Cebu. This month, I think next few Hinaot days- nga tagang few days from now, libre nga dili. ticket. Kaya mo na yung problema ron gyud sa mga fans sa Bini kay waray 24 hours sold out and ticket reach diri for Cebu. So ang ato ang kuan mahuwat na lang kung hatagan tag complimentary ticket. I don't think napos na ikahatag ang complimentary ticket because daghan pa chikay nangitag ticket as in. Wow. Daghan kay kong mga Inana friends. sila kasikat. Daghan kay kong mga friends na kanang kay baka unsaon pag source og ticket for Bini sa Cebu kun na kataba ka ang ultimo mga taga ABS-CBN dili na sila makahatag og ticket. Kay So hurot asa na ang jud asa ang ticket. concert pagaymoon. Ayal, SM siguro. Kay- Hindi ko sure. Kay, Actually, ko I can pakialam only na think Bini. of kanang venues no gagmay pa manggutag venues diri to accommodate kung ingon ana sila kasikat unya ingon ana kapaspas ma-sold out ang ticket sakto ra gyud siguro nga naan niya yung mga dagko nga convention centers nga ibutang diri sa Cebu. Murag sunod tuig pa mahuman no ang kanang sa SRP nga Yes. dito pod Oo. mga maka-hold og pila? Partnership 10,000? sa SM o sa Ayala. Yes, oo. So we're 10,000. waiting for that. Kaya I'm actually wondering asa maka-hold diri sa Cebu kung yun anak ka grabe kasikat nga mga grupo nga di namin mahatagan og complimentary Mo na siya ticket problema ni jud Ryan. sa Cebu kay daghan na kay mga dinhi and then ang atong mga event venue kay nagkagamay na siya. Oh, pero ang For, ato ang pangutan na actually dun kay I Yes. think they are subjected to sexual harassment by some of the Ang usa to si fans. Colette pagka Oo. June to murag show, Independence Day show niya guest sila wa na human ka murag nabastos ang usa ka member si Colette ba and then ang latest si Aya man gyud siguro. Di ko sure basta kay ang situation ani attorney mo ning niabot sa point nga ang head sa Star Magic may issue nag-statement na because Mangiha sila. murag atong Sunday kay gikan pa ni sila nag-show na say 3D sold out show. So gikapoy gyud ni in fairness ng mga Bini no niya. Nanguli ang mga members to their respective families sa probinsya. So kani siya murag si Bini Aya man siguro ni kaon didto with the
in a restaurant with her family atong Sunday, and then nisod ang mga fans, gidumog siya sa fans kaya pa-picture niya ang uban kay nag-live, wa na siya katiwas og kaon. So ang reaction sa mga fans sa Bini, they're called blooms. Grabe daw, dapat inyo sa kunyong i-respect ang privacy sa mga kuan. Kay kanang private time naman to niya, personal time naman to niya. Dapat maghuwat mo. Kay kanang gikapoy pa. So inyong tagaag chance nga maka-relax sad with the family, no? Ingon ana. And then, nasa mga uban nga ni Ingon nga, that's the price of fame. Yeah. Oo. So you have to, and then iabot sa point nga ni issue og statement si Direk Laurenti Diogi in response sa katong nahitabo atong Sunday nga gidumog lagi in a restaurant, no? Niingon si Direk Laurenti Dioge ay sa kay ang incorrect password kuno pattern. Hinundumi ang password. Dili maabli. Ang basahon ng statement ni Direk Laurenti Dioge kay Huwag murag naabli na bagyo diha. Oo. Naman ko di kuan nga murag kung dili mo respect sa privacy sa members, mapugos sila og himo og legal nga action. Oo, Actually, so, ako ang nabasahan man gud sa statement, although wako kay ba asa nagikan ang mao nga unsay context. Unsay context, pero ang akong nabasahan kay dili mo hesitate Og file. ang management og file og legal action against those who commit kaning mga gender-based sexual harassment, no, in open spaces, in public spaces against sa mga kanang muhimo sa ingon ngadto sa mga members sa Bini. So I thought ug ako ning gibutang sa context nga with the popularity nila, there will be admirers who will be going to them and sexually harassing them. So mao ni kaning pangutana, angay bang ikiha ang mga fans regarding ani, husto ba nga ikiha sa Star Magic ang fans nga dili mo respeto sa personal o private time sa mga sakop sa sikat nga girl group nga Bini nga numan. Pero Ang ang nakita statement, na ko nga statement is as regards the commission of sexual harassment against any kato na of the pagka-June, members. pagka-June Oo. 12 na. Nya kani man ang latest ingon si Direk Laurenti Dioge. Siya nakikiusap po ako personally as part of the Bini team na sana po pag ang ating mga miyembro ay spending their personal time, especially with their families and friends, to please also show respect to their privacy and personal space. Alam ko excited kayo makita sila, but please remember na sila po ay nanggagaling din po sa very hectic schedule. We also want to give them their own semblance of some regular life. So muna siya in relation na sa nahitabo atong Friday, which will bring us to the question, kung kato nga nahitabo in a restaurant ba niya, nisod ang mga fans attorney, was it really invasion of privacy? Actually, dili. The restaurant is a public Yes. space, no? And anyone who goes there, they can actually interact with anyone nga naa dito. It's up to the person they want to interact with to set the boundaries niya, to set the kanang asa ra mo kuto, pero knowing their personality nga kuan day sila kanang inaana sila kasikat, they should expect that, no? Kanang it's undue nga expectation to go places nga inaana ka kasikat unya. You don't expect people Nga di ka tagdon, nga di ka kanang kagubtan. mas mainsulto siguro Ah. kano nga di ka kagubtan. So in a way it's a price of fame unya. It's something siguro nga dili na ka ma-expect sa public nga mo kanang keep their distance from you. So while imo nang katungod nga ay paduol nako, no, kanang ay pwede Pwede ka mo kayaw. balibad. O pwede ka mo balibad, pero dili siya maayo for the fame. Kung actionable wrong, kung despite you saying ayaw mo paduol, no, kanang mo kuan yun, unjust fixation na siya, which is pinakaubos nga porma sa pwede nimo makiha against kanang mumuduol gid sa imuha unya magpa-picture bisag imo nang giingnan nga ayaw, so mahimo gyapon siyang actionable, pero mura og kanang dili off tangent gud pud siya sa ilahang kasikat ba. So while na ay possible nga action nga pwede silang himuon, ang atong pangutana manggod kay husto ba nga ikiha. Kanila nga issue kay Kamura kang imong space ma-violate. ma-violate Oo. mo na kag-ayaw Kanyo kiha, doon. oo. Yeah, and despite sa paghangyo sa artista bisag unsa siya In kasikat, general, ni ha, dili na ni Sabini, Oo. legal view. kung ato lang tan-awon nga kanang those are private individuals na when humana ilahang performance, and
siguro at the risk sa ilahang kaugalingong popularity kay mo ingon ra ba ni mga Balibad fans ka. no nga We made you. ay snub man di ay Oo, ni siya nya di kami ta ba kasikat gabayad kung wala sa kami, oh mga ingonana nga statement but they have their Right. privacy. Pwede gud sila mo ingon nga pwede og family time lang nino mohangyo sila. So kung naagyoy mo bugos no og paduol nga walay mga respeto naagyoy pwede nga action nga pwede ma-take against sa kaning mga mo invade gyud no despite sa imong pag-ingon nga pwede og private time lang ni nako give it to me lang kay ato ang schedule very hectic karon lang gid siguro mi nagkita sa ko mga family members. So in that sense but kung mukiha ba gyud ka angay ba gyud kang mukiha siguro kung kuana kanang the same fan, the same person over and over again mura na gyud siya harassment Stalking na o harassment na gyud against sa imo. Yeah, probably you can do that against the person, pero kung is the fans in general no I don't think that's so. Kani ingon ani nga mo dool lang magpa-picture in a public paratag stand actually because pagkita na ko ana kay ang mga fans of course blooms mo laban gyud sila no but most gyud ako na ko nga una it's a restaurant. Public place siya. Gawas kung naa sila sa restaurant o niya in a function room, murag private gyud nga area ba niya. Ni soju dito ang fan, then that's really invasion. Murag that's too much na gyud no. But ako magudakitan sa picture kay in the middle of everybody magud sila, murag na gyud sila sa general nga kuan ba. Side sa restaurant nga anybody can go in o niya. And interact with each other. Kani maging mga fans maging uban like it's easy man gay kanang kung na kay kwarta ang mga fans like ang mga celebrity ka mga sikat kaayo mag-show in this place unya mahibaon la o ngari nga ang kani nga hotel is the sponsor ang kanang mga dato nga fans kay mo check in na dito just to be there so parehara sa nasa they're also paying mukaon sa ko dito no inana ba ang akong point is it's really public kay sayo ra kay na siya sudlon if you have money no and then ang kuan siguro ato your only option is to make the place exclusive only for you but it's not fun. But ang kuan na siguro ato is ang management mo reklamo. Yes. No, at ikaw is as a customer sa restaurant, pwede ka mo reklamo sa management nga nganong inyo pa man tong gipasud oy inyo tatong gibabagan wala ta niyo gi-allow nga makaduol pa because na natugaw akong pagkaon na ako enjoy inyong food no. Ang management mo pwede lang basulon ato but ikaduha sad for me but I don't think restaurants will do that no nga kanahatagan ka og special favor unless lagi you will specially request for management to do this and do that but that's another service siya, no public man gud siya gyud no that's not part of the service that is provided by the restaurant unless kana na may mga VIP customers gyud no nga pwede with a special relationship kanang on the side sa management in so far as it is concerned parehas ring gabayad and if there's one customer and Julie kanang disturbing the other pwede siguro sila mo ingon nga pwede dili lang i-disturb pero kanang kanang dili siya something very inana gid ka demandable ba nga mo ingon ang usa ka customer nga kanang hindi pwede di ko magpaduol kay you are kuan. Kuana siya. Ikaw na ingon nga di ko magpaduol. In a situation nga paying customers sa dang fan. But yes. I think ang kaning hitabo aning pagka Sunday is ang mga fans gyud is daghan king fans unya uban kuno kay nanawag pa kuno ang ari mo diri kay na diri si Bini kuan ana niya. So, nanood yun sila dito sa restaurant. In a way, murag nabalda na sad ang operation sa restaurant. Kaya murag daghan na kay mga fans dito niya. Ang mga nangaon ditong uban, the paying customers also were affected because of the presence of the fans, no? So, murag na unruly na. So, I think the management can also go after those people nga murag ni disrupt sa imong normal operation. Yeah. And secondly, also, akong point ba na acknowledge naman yun nga, sikat na yun na sila. So, it's about time for the management nga providean yun na silang kaugong security. Dili na sila pwede magpasaya-saya and then muhangyo lang ka nga, please respect our privacy. Dili na because sikat na yun kay mo and dili yun ka makakuan sa fans. Dili yun mo matag-an unsay reaction sa fan. Di kakita niya ni mo. Dili lagi, ikaw nga artista nga sikat ikaw na mo himog measures on your own. Dawato na yun na mo nga fact nga kanang
na-give up na gyud nimo ang imuhang privacy in that Yes. sense. Unya kung ganahan gyud kag kanang imuha lang gyud ang lugar nga walay makakita, walay modumog nimo, make it exclusive. Kanang that will be actionable against the management nga kanang despite your agreement nga di day pwede mo sud ang Gipasud. fans gipasulod. So may mo Breach. siyang actionable o. Pero kadto nga wala ingon ana ang arrangement I suppose no nya ning duo lang gyud ang fans pwede man pud gyud siya mohangyo nga pwede for private moment lang ni nako no nya daghan naman so di pwede siya gitan. So it's the price really of fame. Should you file cases against those magpa-picture nimo? Will you really do that, no? It's really bad publicity pod on the part sa mao nga artista, mao nga artist no nga kanang dili day ka magpa-picture while you are in public. Kay public place man gyud siya ang restaurant. Yes. O, gawas, that's another story kung sa ilang balay siya nakitaan nga nagkaon. Unya, ni Sod ang fans dito. That's really invasion. I think mauna ang nahitabo nila ni Andy sa ilahang balay sa kanang Siargao Andy no Edelman, nga oo. kanang daghang mo adto dito nga fans musulod-sulod ra gyud sa ilang balay magpa-picture in such a way nga murag ila nam sigurong gikural ilahang lugar niya gignan siya nga snob daw siya kay nganong di mapicture artista man ka pero that's really Mo gyud na siya ang your invasion kay private time na gyud ani mo. home. Gibutangan nagkural buti pasabot keep off ay na mong sulod no so stay out of this place okay mao na to wala gyud respetar bitaw sa privacy and let's kita pod actually sa ato ang bahin kung kita ang fans ba Kung ikaw ang celebrity. give your idol that private time. Actually, makasuway man taanan no nga sa Pikas table, kanang naa kay makadungan nga sikat nga mga artista niya. Gigil na kayo ka nga mo paduol o nya mangayo og kanang picture or autograph but sa imuha lang hunahuna no although di ko fan atong ako mga nakatapad ng mga table o ganahan na kay kumuduol kay for the sake of it pero give them that time no kanang naaman sa lugar nga probably spending time with the family give them that space also. Pero sa legal point of view wala gyud kay mahimuan na no. Gawas katong nahitabo sa usa ka bini member katong pag Independence Day nga murag nabastos gyud siya murag hikap maguto iyang kuan. Sexual harassment is a different thing no kung Pero nagpa-picture paningon, ani or lang. nagpa-autograph lang Lahira. ang mga artista should expect that pero kung ginahiram na gani mo ginakuan na mo That's really a crime. yes that's really a crime nga pwede gyud mo reklamo actionable gyud na that's a violation of Republic Act 113 ato ang tawag nga Safe Spaces Act pero kaning magpa-picture lang magpa-autograph or mudumog no it's something that kaning mga artista should accept no kung naa sila sa Pero kung mabuisit yun ang artista mo, timugayong na pwede siya mukihaan. Unjust vexation. Pero mild ra kayo. very mild walay Mura siya topic. pwede ra pa fine anya considering the circumstance napagyoy risgo nga maakwit Bad press pag yung kaana. bad press ka unya maakwit ra gyud na no kay unsaon nimo it's the excitement and it's the spur of the moment kita kag artista sikat kaayo ganahan beta in the age of social media ganahan gyud ta manghambog nakapapicture tag artista. Pero ako ra jud siguro entertainment editor sa attorney nga di ko magpa-picture og artista. Wow. Ako lang pamilion. Kung kanang convince kay ko nga kani talented jud ni siya magpa-picture ko. Apilian lang gyud Sara ka. kaayo unya. Usay wa gay choice usay is nabiro kay ko sa una kay normal na magud sa mga press con nga ini kahuman sa iyong press con, ini kahuman sa interview kay magpa-picture mo tanan. Members of the press with the celebrity nga ako di ko ganang yung what for? Medios O, di na. ba? What for? Nga mo picture mo ko ng mga artista. Kung sa pa, refundan ko ani ma. Baligyan na akong picture, free entrance. Kan mga yung ana ba, no? But, yeah, to each his own, man. Lain-lain siya. Nasa yung mga tao, nga ganun sa yung artista. Mabuang yun, kakita sa artista. Pero ang ako alang gyud no although kanang kuha na gyud na risgo na gyud na sa artista kung manghiha siya no kay part na lagi gyud na pero sa kani kung kita lagi ang fans kanang let's give that space ato ang mga idol or sa mga artista no kay mga tao ra man gihapon na sila they're also human beings no nanginahanglan pud na sila ilang kaugalingong oras para sa kanang pamilya para sa ilahang kaugalingon. O, pero panahon na siguro sa mga members aning bini nga manunod sila sa ubang mga celebrity nga if they want really private time ang larga kay Go ato to sa other mga country nga places. wala pa kaayo na kailan nila no although na mga Pilipino gapon nito pero dili ingon ana kagubot kung makitaan kanila ang uban ignore ka labyan ra ka but kung naka sa Philippines and then you are a hot sensation
Muna yun siya. That's the price of fame. Or kana, make the entire area exclusive. Kung di ka ganahan nga kanang duulon mo unya, you want management to be responsible para nimo nga sila gyud mo keep off sa mga tao nga di gyud magpaduol nimo, then have that agreement sa management sa imong gikanan nga kung naa ka himuon nilang exclusive ang lugar, and that means you have to pay. Pero that's the price of fame. But murag di man gyud siya ko ano, di man gyud siya kanang off tangent man gyud siya kay you want to be as popular as possible kay mo biya ni mamalit sa imuhang ticket nga karon dili na may makakuha ni Ryan even Yes, og ang uban- complimentary ticket. Ang uban maging mga manager gani kay mamayad mo nag mga fans para inigawa sa ilang Yes. idol ka na mo syagit ra ka dito. Ah. Bunit-buniton kag banner. We love you ko ana. But before that, ni react akong amigo nga designer. Oy si Don De Estrella in siya dili sila sikat kay wa ko kaila nila. Hoy. Mao Ma, sa sikat ka na sila, ma. Watch out ka. Don De Estrella and so, si ingna ko Joey. Ryan nga Oh. sikat ka na sila kay karon ako nakaila Oo. po nila. Si Joey Tagoy Diaz, ingos Joey, OA ra kayo na sila. Bantay bitaw, ug mulaos na sila kay sila na pud mamugos og exposure. Mao Pak! na. Oh, so mo na siya. Sikat kay na in fairness, sikat siya kay ng Bini. I'm proud that because it's a Filipino girl group. Oh. P-pop. Mura og ning level sa K-pop. SB19 kaila kang. Wala Mo na ang sa- mga lucky. Mo sa Ay, ang mga nakalimutan lucky. na. Sikat sa kay na sila in Asia. Oo. Sige na lang, basta ako nagpadala sa K-pop. So, wa sa ko kay bawo sa P-pop. P-pop. Okay, bumatay panahon. Magkita tagbalik sunod sa Badupuhon. Before that, let us say thank you, Archbishop si Palma, ni Nanay Diana Limchua, ni Tatay Dodong Limchua. Si Robert, si Inday, si Matmat, si Joanne, si Brian, si Dave, si Nilo, ug si Ferdy. Yehey! Magkita tagbalik sunod sa Badupuhon. Din lang siyang kasaw sa panihapon. SAYRI!